Maadjong mukhang mga marings for today's video. Ubre sa kunin yung katapadlong karon. So for today's video di ay of course na sa dagat. Watas lupa na sa dagat. Ire. So guys, oy, for today's video ay of course namin sa bato-batuhan ay of course. So mamilingaw guys. Of course, cut mit bato of course. Kung kasyan kayo mo sa ilingaw of course. Mga pictures as well. Ay of course, mga pictures sa dagat ay of course. Wa ka ba nga video day pud to. Unya taon na nakapog mga igaga oy kare mga gwapo kaayo. Sa kalay magud pud na ana mo mga kalay sinampas mga gwapo cute. Huy for the go. Bitaw guys, oy for today's video na ata karon sa Bitoon Beach of course. Kasama natin ang mga igagaw natin, ay of course, mga lingaw kaayo, of course, shout out ko ni Ate Jonah, aras ka gwapa kayo, ay nagkamalisod mo sa lapita, pero ko ragyapon, laban ragyapon mo sa dagat na. Ay of course, ating mga kasama ngayon ay mga auntie at tita, ay of course, nang wig po may napita guys, nagpa-picture sila ala napita guys, pero wala siya kabaw, ang video din po ni, kaya akong cellphone is high-tech ni kaayo, pwede siya video, pwede i-capture sa imuhang naong, ireg, unsa guys, pagkahuman na ay of course, we are protective equipment, of course, ato ang naong, kay of course, we have, init kayo ang panahon karon for today's video guys. Mao na mga plata sa tuwang mga nang og sunscreen. Of course, diri tan dapita guys kay ngano. Hinlo kaayo og walay kataw-taw din dapita. Of course, ma-picture pug mga couple. Hoy, ang atong sabot naman guys, mga ligo ra walay paris-parisay. Kaya atong mga kauban karon is murag mga naong iho. Ire. So kami mga wife partner ay of course low oy mi kaayo din shout out dai sa mga classmate or mga amigo nila ni January or ni Gian. Of course tagalosong sila. Gipakuyo po sila guys. Magali kay sugta po sila mga ginikanan nga karon mga panahon na kay mga gigan mga stricto raman kaayo. Ay gipakuyog dai sila of course guys. Kay ning graduate naman ay kung sila man nakakuyog sila. So congrats di ay sa 2023 to 2024 nga ning graduate for today's video. Of course, di magpalupig ang mga kuan mga magpa-picture for today's video. So shout out ni Robert Butlig, ni January Hinampas, ni Ate Jessa. Unya, dahil dapita naglibog ko kay ngano, puli-puli mag-photographer o ingon pud silang picture ko kay of course. Ang picture sila kasi kaya akong cellphone high-tech ni kaayo. High-tech pero sa imong mata o ire. Basta laki lagi ba? Unya pagkatataon guys, na na mabiglaing position para sa amo ang mga photographer for today's video ay of course nagamit si Ate Jessa. Salamat kay Ate Jessa. Ang kami intam pud na ning kamot man dapita guys kay of course lami ba pug cellphone ni Ate Jessa Apple ay of course maning kamot pud mi nga maka-change profile for today's video sa among Facebook kay lami ang iyang kamera. Unya guys, pagkahuman ana ay of course wala man ko lingaw guys, ikat-kat ko dus babaw kanang lukso man po sila. Of course, ato pa binawon guys, kung sila mga reaction sa paglukso nila kay gano, oh my god, ako'y nabala ka guys, ako'y nakulbaan nila sa ilang gibuhat kay of course layo man day kaayo sa ang friend guys, atos layo duol ra siya pero ug arid ay huy Ginoo kung lagma man day ay. Ari guys, ay of course grabe lagma man day pud din dapita guys, of course sa kako, of course ang gikuan gi-check akong gikuan. Oh my godness, dili ma-explain mo sa imong una sa imong mata nga grabe lagma man day po. Unya ay dapita of course nagtod-tod sila kay kisa ko din mo unag lokso. Pag lokso mo tanan diha kay mga matay unsa mo ireg joke ra oy. Pero kuni ang igagon si Henry Hinampas ay of course wala siya nagkuan jud, nagduwa-duwa jud siya mulokso, nagji pa nagampo pag usay buhat niya ni Budha. Uy, ang ako ani guys, of course feeling nako lami pud ilokso pero nakahuna ko naka-realize ko ako ang self sa akong kasing-kasing nga wala pa man ko iliwat basin sa mamatay ko ba unsa man ko makaliwat pa nang wala ko ni lokso. Wala ko ni alig-alig di ko pinari lang ang karbi lokso man dito sa pagduwa-duha. Uy, unsa guys, ingon sila sa ilang krong feeling sa paglokso, ag imo kuno tinaing murag mayabo huy Ginoo ko sa kang porma na panguyabo ang tinaing. Uy, wala kani sila mga tawhana, ana din sila magsulokso kay ngano mga bata, dam ni sila. Lusong baya dapit og dam. Ing bata aras ka lokso Ginoo ko murag ako'y ma-stress. Pero kabalo mo guys, akong hunahuna og sa akong film video in dapita, of course nasuya ko kay ngano na mulokso man sila. Uy Ginoo ko sa kay feeling ba naglokso, gusto ko mo try pero sa akong hunahuna mura magikulbaan ko nga di ma-express. Uy sa express pila padala. Uy unya guys, kani boy agon na si Robert. Shout out ko sa imong Robert. Grabe na exercise pa siya no. Grabe jung lay show man nga dai pud ginaunhan pero kanis genre ay of course kaning bataan ni aras ka ampo aras ka Diyos nun o diba ika kunay magdubulog pangagji diba laban ra gyapon ang dapita atong paminawan o diba ni singgit na siya Ginoo pero sa pagsinggit niya of course na may salig sa Ginoo hinuon pod pero iyang Ginoo na wa siya salig di ay unsa si genre kay may salig sa Ginoo si Robert na aman ay of course nilupad siya ay nilupad ni lokso dai siya habi ko nilupad abi unay pako siya oy unya pagkamana ni ambak na ko gas kay perting ini tatas babaw of course na ko din dapita nagpalandong ko of course kay ato ang sunscreen nga ato ang 10,000 nga pa-inject sa mga grata tayo na of course sayang kayo kay ting init na. Dapita guys kani mga sad ani ako ani maig-agaw ate kuya igsuon sa akong papa igsuon sa akong kuya. Huy sa kompleto man pud ay ma'am oy unya pa to guys nakita ri ang kung si uncle kuya Junjun ay of course nakita siya octopus ba na something yeah. Wa na lang gawas sa mga English ay dapita kay of course ting init man landong pud ay of course. Oy dapita guys ay nalinga pud ko ero kay of course murag first time niya nakaligo og dagat of course feeling niya bunbun ni ilaha pero baas man din siya uy. Pero
of course, nalingaw ko sa iro. Kaya of course, nalingaw jud ko yung napita guys sa iro. Kaya of course, murag first time jud niya nakaligo sa tuig-tuig. Unya guys, ang iro ni uli na. Of course, ang iro, nagduha-duha siya guys. Bukog ba ni or sa tao ba? Ay, sayop ka iro. Tao na, di na bukog. Hoy! So before mag-end tong videos guys, ako na po salamat sa inampas pamilya ni Ate Jessa, ni Kuya Ondo, ni Ate Siri. So thank you so much sa pag-invite sa pangaligo. Of course, thank you so much. Balik-balik ang inyong grasya, kuya. Sa Laisyo, goodbye grasya. And then, shout out ko ng mga pangana. Kanito Kilaton, kagawad sa Nabaloka, kagawad Milali Alingig, kagawad Arman Alingig, kagawad Juan Lali, Paul Hibaya, Ma'am Suset Baloka, Ma'am Analu Hapus, Ma'am Vicky Nois, Ma'am Melinda, Mr. and Miss Evangeline, Mr. and Miss Butlig family, Ma'am Rachel, Mr. and Miss Emily Nois, Mr. and Miss Ruben Butlig, and Ma'am Angeli. Thank you so much. Ampin takon na sa itong mga biyahe, and then more blessings po sa inyong pamilya, and then ampo takon na sa Ginoo. Maura to, og daghang salamat, og see you po na po sa ito ang next video.